Hello guys, maayong hapon na tong tanan guys. Ay, may hapon. Unsa na mo ano may gabi di ay. Sige banana. Nayan. Birthday sa kong wife, guys. Happy birthday lang Thank you. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to me. Wish na ko. Amen. Yehe. Diara guys, ang atong handa guys. Kay wala akong mama busy, wala akong mga igsoon kay busy nagkarinderiya. Pero ambot, umaabot baka to sila. Naara guys sa lechon manok. Wala namin nagluto guys kay walay guys. Natay fried chicken, natay utan dayo, nagpalit mi dito sa akong manang. Natay cake, kanira nga akong gipalit guys kay para makakaon si banana og prutas. Atong prutas guys. Natay apple. Natay durian. Natay colorful nga grapes. Tamis kay siya nga grapes guys, ah. Dami. No. Mickey na Kani sulayan na to. Wala si Mickey. Gatang is cream violet. Lagi kita ratila mo kan. Okay. Na ba? Na guys. Atong fruits kana ara guys, maura ni ang among kuan guys kay kami ran duang banana guys kay wala man ako ang mama, wala akong mga igsuon. Wala akong mga pag-umangkon. Pero, sani, paningkamutan nila guys, nga makaano sila. Kung ano sa gaha, kay mag-prepare ko silang pagkaon. Ang mga ering, kay cat food lang na may. Guys, makano na sa namo, daan namong mga for babies guys, kay unya man good guys, kay para wala na bitay hunahunaon guys, kay magkaraoke ko unya. Nya, akong buhaton karon mag-prepare ko sa ilang pagkaon. Magkuan sa mo dung ha. Katpot sa mo dung ha. Kaya nagluto pagsudan si mami. Wala namin nagpalit og mga kinilo guys. Kaya wala joy agas guys. Ay as in. Nahotdan nami og pundo. Kay nang laba manggug ko guys. Nagamit na ko ang pundo ng mga tubig. So karon. Kakan na naramay oy. Ilang plato may o. Katpot sa sila. Mag-prepare ko sa pagkaon sa kong mga anak. Kaya gipanggutom na ning mga anak nako. Si Inday gigutom na jud na. Si Bots gani gigutom naman gani si Bots. Panihapon nila guys. Akong i-prepare. Kang Inday. Kang Dagol. Yan si Dagol. Gamay naman ikaw si Dagol. Nakuha na ni mo ni? Unsa? Naman na. Maglungag lang tag-uturuga. Oo. Guys. Ako asa ning timplahan dahil ilang pagkaon kay. Ano siya timplahan ko nito. Ang gamay na naman dito. Wow, si Pering nga. Samo kayo siya diri. Oh, di Pering. Kaya wala pa man naluto ang ilang sudan guys. So ako ang gikuan. Toyo idibol kay na may lechon manok. May akong ipasudan sa ilaha. Mahurot ra nila. Kay na lechon manok. Pagulat ya botcheng kay wa pa po naman. Ano po na style mga
Ayun, butang yung lechon manok. Alami kayo nilang kaon. Daghan ang lechon manok, guys. Buwan na si Butching, guys. Nagsugod na og concert. Hindi na makahulag. Push. Dili po ko pwede mo palit og ice cream, guys. Kita kog ice cream dito kay magpalit unta ko, guys. Dili po pwede kasi banana man gud, guys. Maglaway man gud na siya, oy. Mo na kung say bawal niya, di na lang jud paliton kana ganing grapes, oh. Bawal gani na siya ana. Nya kay lami man jud kay kaon og grapes, guys. Mo to ming anak ko niya, pwede ra ka mo kaon tilaw lang ka ilang palabi kay. Imong sugar mo taas unya na. Durian. Ay durian. Apple, nagpalit kong tulo ka buk apple katong dagko kaayo. Ayun. Nagpalit kong saging tundan, guys. Wala ko nin sa palit og lakatan. Dili siya pwede lakatan. Lami man pud ako gani, guys. Kung papilion ko, mas ganahan ko sa tundan kaysa lakatan. Lami ang lakatan. Alright, guys. Kanira ko ipasud sila kaninit kun man. Nam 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 nam. Nam nam nam. Nam nam nam. Hurat bot. Yan na day. Yan na day. Kaon lagi murunday doon to. Ano, si Boss Gao. Yan. Yan o. Bulat, bots! Talaga. Si Rosel kay mangayo siya manok. Oh, gana po niya. Ipreso ni mo? Pero, Agoy, si Piring baya ay, tripingan si Rosel ay. wala mo, pire. Naman ito. Ang gawas na? Wala, naskosan ito, katindo. Madlok mo natin ito rin. Yung madlok sa rin niya. Alam nga, dako kimbayo. Oo, katyat, kida yun. Nam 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 nam. Guys, ang kaon si Bots may. Kaon si Bots, si lechon manok. Kana manggut ilang plato, guys. Daghanon jud ako nagbutag lechon manok, guys, kay para kami po kay ilang kaon. Wala, sabi nga, humot, no? Ha? Wala pa kayo na humot. Unsa? Ang Maria. Wala pa ay. Oh, dagol. Inday, dudong gamay. Ah, plaster ni si Inday, oh. Ang salamit yung sudan, una plaster. Pero bitag inununan, guys. Asa mo doon, guys. Kay balo sa inununan ng sudan, guys. Pero sila ay naman kung may bit agad. Pero, muso. Pinapod palabian, kay. Pinipot. Yan ako, saning gagmay-gamay yun. Akong Persian, guys, agsunod-sunod siya. Nakasimot siya sa chicken. Manong tagaan na to, gagmay-gamay yun. Kasunod-sunod yun siya. Nanguhit yun siya na ako, guys. Kaya mga isang chicken.
Ingko unya na. Kay, ako saning ipang prepare tanan. Tinan na to gamay. Ngaon sila guys. Daraga oh. Oh, gana na sila mo. Balitan ito guba-guba. Naon na kong mga dogi, lamig kay sila sudan tonight. Ay taga-adlaw mo na sila lamig sudan guys. Kay ara ang sa kong Persian. So sa kwarto na siya pagkanon. Ara o nangayo, loy kayo. Kaya nakasimhot. Akong mga miyaw-miyaw, akong gipakaon og cat food ra. Kaya wa pa man naluto ang inununa nila. Dayon si Boots. Tura, nahurot imabutsing? Uy, very good, nahurot. Nagigutom si Butching. Oh, daghan bakit ito kong gihatag niya? Sobra dito sa mga ito yung Oh, naglungag ta. Maglungag ko daan guys. Kaya saan mo kalit, abot bisita ba? Nung gabi na yung noon, pero ita kabalo, saan mo kalit, abot silang manang. kaya nga, ito yung Bolivia. Kayangan, magod sila guys. Sa karinderya, magod sila guys. Yan. Pag ato na mo ganina, na apoy mga sudan. Bigyan pa taon ng manok. Dagan pa ilang manok. Kung nagwa pa ito nahalinan ilang manok. Loto. Naway, sobra may ay. Ang sa ito kay paabuto na ko ng inun-unon kay dili kay siya maka tulon og gulay sabaw. Maglungag tadaan guys. Ugma si Banana mag-work na siya karon na taon na siya ning absent guys kay. Okay. One man, Dungan. Wa isa kulit to gaon kay mabiyaan ang pang kamera. Chill out na ko. Nakbaso duwara? Ah, tuluan mo siguro dala ugma. Guys, nahurot ang pagkaon. Si Dagol. Dan na dudong Dagol. Dan na Inday. Chill ka na ba? Oh, kumana sila kaon guys. Ay, wala naman eh. Chill. Na everyone. Nakilis sa kung kuan guys. Nilungag kay bisag na imong kalit abot visitors. Nya way nilungag na impas. Mag-Jollibee ra unta ming banana guys or magdaon mi dito sa restaurant nga bag-ong open dito sa sentro. Ana siya di na ta mag-Jollibee or mag-restaurant lang gaoy magpalit na lang tag manok, fried chicken o lechon manok kay para to mga dugidog makakaog apil. Amo to guys magpalit na lang mi guys kay pare karon kung kami rin nga dito sa gawas di. Oy kayo kung mga dugidog kay kakaon. Darot Inday. May na lang kaayo ay. Gamay na lang tayo. Guys. Wala pa na dito, mamay? Wala pa man.
Pag sure ba? Hindi pa magtimok kamay. Iya, mga nagkaroon tao. Ano na? Naurot eh, yung chicken. Ihatag na diri ni dadul oh. Oh, sa platong inday, iusa diri ang bebe. Iusa na ko diri oh. Wala pa naman nasaksak. Hapit na nalimtan. Inday oh. Hapit na po nalimtan guys ang ko ano, saksak. Busog sila? Na guys. Apay nabilin silang cat food, iusa na tong plato. Nami kayo tamis kayong grapes nga akong napalit. Oh. Ura gud na simple lang gud ang ato ang kuan. Ang ato ang gi patong sa lamisa guys, ang importante bastog atong lawas ana man na. Di na ta magbungga-bungga karon og kuan kay sa panahon karon krisis na kaayo. Kay maani og makaani ato ang mga igsuon. Silang mama makaani apalit jud ko og kuan lechon manok. Tulog palitsyon manok. Dayon daghanon nako ang kanang fried chicken. Palit ko mga 15 ka fried chicken niya. Di man sila makaani kay intaw na. Busy po to intaw. Wala pa. Imong gibali ng TV diha? Wala pa ni cellphone ba? Wait lang. Kay naglag pa man ko oh. Naman guys kay di naman uso na mong luto-luto diri guys. Oy, palit na kanang luto nilaan kay ila raman intoy ko ah. Wala hugas. Ang inday na lang. Ang sa itoy kay butangan man gud ako nagkuan guys kanang sabaw katong itoy ba nga. Kuan ba guys ba? Katong itoy nga adapted. Itong sa gawas nga itoy guys. Ako ato siya mong batangag sabaw kay di man kayo siya makatulong kung sabaw. Ito na ba kanila sa animal? Ito na. Ito? Ito. Kung bisip ni tate yan eh. Ito tayo. Ito yan. Yung gani may nakabarato ta sa iyang may mo. Butan mo pa na eh. Sama nanay gara, madlok mo na unikas eh. Madlok na magabaan. Metal polish sa kulang ano. May pagipalimpyuhan nato na niya ganina. Ay, nato pa mo ito. Ano si metal polish? May ako matos guard. Unsa day tong gikuan day gibubo niya di ay unsa day ito? Ito man to. Tang-tang. Atong nasa pulang ako an. Ito. May guard. May dagang metal polish ng guard. Ilang adlaw gusto makuha silang bako. Sinaw. Mo ba?
Nangatag din na sila. Hindi mo ang magal-magal. Ang mga friend man na nimo sila. Imo man na silang mga friend. Bisag ko naga south. Ning under na ang relo ni Banana, guys. Inom sa tag herbal. Okay na ang kuha ni Banana. Relo. Nailisa na og battery. Nakagasto ko og 650 guys. Ayang battery lang. Mahal ang battery sa iyang relo. Kay original lang guna iyang relo guys. Ito ng G-Shock na original. Pinalit pa na ako na sa una to sa napa ko sa laing nasod. Oh, gipalitan ako sa G-Shock. Yang ako apod kani guys ni siya. Mga mahal og battery ang mga original na kuan guys. Oy. Nasa kong pitaka. Ay, naraon na. Pag gani ko ano. Ay, natuloy niya sa mga. Ato tagkagayan. Palitan na to na o ka ng battery nga. Parang kuan kay malubat na ara siya battery dayon ha. Kay mahal ang battery diri. Narao. Taguan jud ni kay. Wala to datong sampol. Yan ang ibutang ha. 1 year, tatay 2 years. 1 year, kapin o 2 years. Bantay kita na yung 1 year, 2 years. Ibalik lang. Yung kung ibalik na ko ni tatay ha. Basta dito, malubat ni, ibalik na ko ni dito tataya ka kay na. Kuan na rabata ka nang. Suki, irma ko ni mo tay. Yung sa, ibalik lang, naramang ko din eh. Si George ay, Arctic ay. Sa? Ay, mitag ko si George. Si George Arctic ay, dilikat pa ng unan. Ang adapted ba nga ito guys? Inapuno kong inununan guys. Pati na pong kartiya guys. Ha? Ang buto ng George. Putangan po na ako siya manok. Para po makatilaw siya manok. Kaya Luoy kay Banaban, silingan na mo nga iro guys, batong ito ibang akong ginapakaon. Tagaan po na ako na siyag manok, kay Luoy man. Para makatilaw po inton siyag manok guys. Kaya pala ba mo guys, ang istorya ng iro na ito ya guys. Siya na ning duol sa siya ra kog galingon ning duol sa balay guys, diha sa mong silingan nagpa-adapt. Nakabantay ko guys nga among mga dugi pating banaa siguro diri sa siguro unta na siya magpa-adapt unya. Madlok siya sa kong mga dugi kay dagko be kay kong mga dugi. Siya siguro tong giaw-aw nga ning duol di ari nga itoy. Kay pagkakita niya sa kuha guys, wala pa na ko siya ginapakaon. Pagkakita pa lang niya sa kuha guys, ning kitiw na yang ikog subot pa sabot diri siguro na ko siya magpa-adapt. Unya dili man siya makasulod diri kay kung mga dugi-dugi gapin mo pagkadagko agba-ba. Grabe kay mo aw-aw na kung mga dugi-dogs man. No nang wala siya na dayon diri pa-adapt. Pero bisag dili kami ang naka-adapt sa iya guys. Amo gyapon siyang pagkanon kay Luoy kayo. Ingon ana man na guys kana bitang hilig kag mga kuan guys kanang kuan bitaw ka pet lover. Bisan pag dili imong iro guys pagkanon jud nimo. Pareha na mo sa kong bana kana makakita mi og kana bitang mga dogi-dogs diha bitaw sa mga dalan. Labaw nagbunalan guys na. Di lang jud ako makasakop og bunalan guys kay ako yung videohan i-post gyud na ako sa Facebook ma-reason gyud ang magbunal og mga kuan for babies. Ako sa ning ihatag sa ito. Na si Big Boss guys. Unya na Big Boss sabi lan rata ka ha. May. Kuan ni sagot si Big Boss May? Timplahi ba? Ha? Butang nilag kuan.
Pakanon ako inyong itoy dong. Kay ning matagbo ra bagid intaw ni siya namo ug maabot sad mi. Kita rin ito. Ambot ning duol man daw ni diri sa inyo hadaw. Kami na sa budget. Dara o. Na. Ako ang gikuan. Ako ang gi paina magtambal para sa bitok bisag malimot mo ba maligo ninyo. One week dili ligoon. Next week na siya ligoon. Oh, next week ba kay dako kayang tiyan gibitok ba mo gimalnuris. Karon na okay na iyang kunin. Katok mong ipainom na ko niya nga tambal para wala to siyang kagid. Ya ara guys, oh, apil niya siya sa kong vlog. Oh, di ara guys, ning kaon na si Patungtong. Ikaw Big Boss, mamaya ka na nandoon sa inyo. Gitimpla na. Kaon gusto siya mo kaon para buyag oy. Naon lagi okay para. Pag wala mo diri kami mo pakaon na niya kay luoy man kayo mo. Tingibutangan, di rin ako gibutangan ang karoton kay mainitan siya. Pag moana ang init ba? Initan, no? Itong ibalin akong karoton. Mamaya na Big Boss, bigyan ka maya. Ang lagi, no? Hilak. Ito, nagtimpla pa si Kuan. Timpla pa si daddy ni mo. Kaya si Big Boss tayo, ano siya tayo? Daan na, ilang kananay. Hindot po ni si Big Boss diri kay makatabang man ni siya diri magbantay man po ni siya daan eh. Kanang wala mo diha man na siya matulog oh. Na kusog na kay mukaon si Kuan oh si George among gipangalan. Sa gipangalan ninyo ane? Wala. George among gipangalan. Kusog na siya mukaon sukad nga gikuan siya gi tambal. Di mo nindot na dayon ni iyang kuan, iyang balahibo pohon. Kinsa ka na ito, no? Ambot kinsa ka ning itoy duda na mo murag sa siman siguro ni Diana okay. Dili man gud kaayo makakaon in tawon. Unya siguro yung mga igsoon nga matay nangita. Nakabantay may mga iro perting aw siya siguro to magpa-adapt unta niya di siya kasulod kay ako mga iro. Mutong diri na lang siguro siya ning anhi kay wa may kuan diri wa pabor kayo wa may mga iro. Diri inton siya nagpa-adapt. Luwi kaayo ay. Kami ba sa mga iro, mga kuan. Bisan pag dili amo apakanon jud na muna kay maluoy man mi oy. Nagani mga iro diri masalaag bitaw no. Pakanon namo bahalag di mi kakaon. Maglungag na lang mi utro bisag gutom na kaayo. Maglungag mi utro pakanon namo sila. Pag man agoy kay mo kuan naman mo tultol naman hinuon. Pero sige lang pakanon gihapon bahalag kuan basta kay makakaon. Busog na si George. Oy buyag nakiktian si George oh. Buto yan di ano. Oh. Basta ingon ana hinay na siya mukaan busog na siya. Nakalo oy. Way na lang ni muda ko ni ani wala mo na ay mo bantay sa inyong balay. Kay usa dira pa mangatkat di ari o daan na oh. Manguano kalapate. Malitag. Makita na mo pangkasukan na mo kami diri danan mga silingan kung amo ang mabantayan. Amo makitaan kay kung makasaka mo sila di makita ba inyong mga gamit diha. Oh. Ngagi na ibata, saka namin sulod. Ang watog kalapate. Kay nakabantay mi ato kasukan man ako na basta manaka diri. Ino man ako la pulis ra man tagiya di mga dakpan gid mo pamusilon gid mo din ha. Kay trespassing mo mutong ha pulis deti ko pulis la sige pamusilon gid mo din sa tag-iya. Mutong manguan diri mang naog. Pero mas may mangud putong makuha ning kalapate diri kay mao may nakakuan ani nakagabok. Galing lang kay manaka mangud sila diya sa kuan o sa ibabaw mo sambot og kagabok inyohang kuan. Kisami kay pangtumban nila. Ang diani dayo sila may nagbuslot anang mga diha o. Ipangbuslot kana bitang usay wala mi diari. Mingat an-awon man nila na mong balay minga way tawo si ate way mga saba. Dira. Manguan diri pod sa tirak kay makitaan makasukan pod sila. Dili na siya busog na siya. Sige hotda. Ngagi na poy nabilin nila sa sulod eh. Diyan na. Dali, Big Boss. Nanawag na si Banana. Daan na ka, George. Sige. Dali, Big Boss. Dari, oh. Big Boss. Si Big Boss sa padatong pakanon, guys. Kay, nangayo si Big Boss. Tanan mo ni Manok? Agoy, kalami sa sudan ni Big Boss. Ala, dagana, aning rice lang ga, oy. Abaw, ramang na. Yung luya ni Bots, oy. Yung li, Bots, oh. Muna binikaon si Bots guys. Kung anong guni siya, bida-bidahon. Sa gumana kaon nila. Dagan kina akong gihatag niya ganina. Oh.
Naklik ang nilungag. Na si Boots ay si Big Boss kain na po si Boy. Kuan ni siya nga iro guys, Tagalog. Agay. Ay nahulog. Yan. Tagalog ni si Big Boss. Sige na Big Boss, kain ka na. Huwag takot. Boss. Na, guys, mabusog po ni sila apil guys sa ting panihapon sa amo ang mga dogi, makaapil ni sila kaon gani si Big Boss, makaapil po siya kay mangayo man gini siya guys, mahilak man ni. Nya loy be pug di pa kanon, di ba? Kay makakita ni siya mga among mga dogi. Makakita siya guys, mangayo pud ng taon, makakaon man na siya di lang kananay Na mangayo pud siya pagkaon man. Bilis Big Boss kay ulan na naulan na ako. Bilis na kain. Diyan okay, naulan na ako. Ubos ha? Sige, ubos. Manakog pagkaon guys sa mga adopted sa gawas. Ako sa aning hugasan ang kuan. Wala na napahugas ako. Wait lang. Suot na yung murilo mo. Ana. Wala na hugasan mo. Wala na. Guys. Huwag mo nang ipalong ang inunan da. Ang inunan palong na nimo. Naluto na di ay. Naluto na din inunan guys. Palong ng banana. Luto na. Maigo ang cellphone ha. Naghubo mo ka. Macho daw siya guys, macho. So guys, tirira tataman guys. So thank you kayo sa inyong suporta guys. Sa inyong pag-subscribe sa kong YouTube channel. Follow. Don't forget to like, share, follow sa kong Facebook page, Facebook account, TikTok Reels. Thank you so much guys sa inyong tanan. I love you all. God bless. Bye everyone.